nakadungog siya mahitungod kang Hesus busa misuot siya sa katawan ngadto sa luyo ni Hesus. Unya miingon siya sa iyang kaugalingon bisan og makahikap ko lamang ang biyang biste mamaayo gayud ako. Munay paglaom sa Ginoo nga dili paulahi ang tanan. Samtang may kinabuhi ta sa bisan unsang aspeto sa atong kinabuhi dili paulahi ang tanan. Amen. Pwede moingon ka nga imong anak padungon kaayo dili paulahi ang tanan nga mabag-o siya diha sa Ginoo. Bisan og ganang murag kana bitawng ang negosyo siguro sa mga ubang tao murag nagkalugi na to dili paulay ang tanan basta naa ang Ginoo igsoon. O tingali na kay balatian karon niya makaingon ka nga di na jud maayo ni ini. Pero nagingon ang Biblia sama sa babaye bisag nahurot na ngayang tanang kwarta wala po jita nga motabang sa iya kay gidugo siya. Batingon ang Bible nakadungog siya ni Ginoong Hesus. Unsa maning pagtuo ingon ang Roma 10:17 nga ang kalugan sa pagtuo maong kanang pagpamati sa pulong sa Dios. Paminaw kayo, kini mo ni pinaka-importante. Usahay manggod ang ato ang pagtuo nagikan sa ubang istorya sa tao. O usahay ang atong pagtuo nagikan sa abilidad sa doktor o abilidad sa ubang tao. Pero ang pagtuo di ay kinagikan sa pagpamati sa pulong sa Ginoo nga mo ang Biblia. Munang salamat sa Ginoo kinahimo kong Christian. Dili ko na magpasalamat na kay pastor ko kun dili nahimo kong Christian nga naa ako'y relasyon sa Ginoo nga naman sukad na ako relasyon sa Ginoo daghang nabag-o sa akong kinabuhi bisan pa man sa akong lifestyle sa pag-atiman sa akong kinabuhi kay I believe once nga ang tao walay saktong relasyon sa Ginoo ang iya ang pag-atiman siyang lawas dili gid insakto. Ang iyang pag-atiman siyang pangunahuna ay ang pag-atiman siyang pamilya o paghigugma sa isa ka tawo wala nga naman wala siya tinuod nga relasyon sa Ginoo. Wala ko gingon nga perpekto nako ha. Kay masakit man jud mo mga masayop ko makasala nga na pero akong gipasabot igsuon nga dako kayo ang epekto pag ang usa ka tawo naa adyoy relasyon sa Ginoo nga naman makabaton siya og pagtuo nga tinuod nga nagikan gayud sa pulong sa Ginoo. I hope nga kitang tanan magbasa tag Bible mo nang sa Sibilya gisigog encourage nila nga basa gid tag Bible kay nga naman usay man gud kay daghan tag tuo-tuo kag tuo-tuo dili tinuod mga istorya-istorya nga pamasin man gud ang tuo-tuo sa una mo nang karon di na jud ko mutuo ng mga tuo-tuo kanang mga manilig kagabi malason ka di man gud na tinuod kanang manahi kagabi nga na bitaw makita ag iring itom kanang malason ka. Di na tinuod nga naman, wa man nagisuwat sa Biblia, igsuwat man ang mahadlok tas mga sulti sa ubang tao naman wa ta nagtuo sa Biblia. Mahadlok kag tiaw ang uban nga naman, way mas nahadlok sa tiaw kaysa kining wala siya nakabaton og pagtuo sa Ginoo mo nang mahadlok siya ng mga butanga. Mo nang ang pagtuo igsuon nagikan gid